Sa ngalan samahan, og sa anak, og sa Espiritu Santo. Ang kalinaw, manaa kaninyo. Sa tubig sa bunyag, si Emilio, namatay uban kang Kristo, ug nabanaw uban kaniya, diha sa bagong kinabuhi. Makaambit na unta ang atong igsoong obispo sa walay katapusang himaya ni Kristo.
sa kinabuhi si Emilio kun Bishop Boy, miamping sa pulong ni Kristo. Sugaton unta siya ni Kristo, uban nining mga pulong sa kinabuhi, umari ka, nga gipanalanginan sa akong amahan. Sa bunyag si Emilio ngan Bishop Boy, bidawat sa timaan sa krus. Makaambit na unta siya sa kadaugan ni Kristo, batok sa sala o sa kamatayon. Magampo kita, ang imong alagad nga si Emilio, among obispo, imong gitugyanan sa pag-alima sa imong banay. Nagampo kami, nga imo sang pambiton sa kalipay, nga walay katapusan, agigante sa tanan niyang pagbudlay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi o gariban kanimo, o sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinotlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Niining bukira, himuon sa Ginoong, nga labing gamhanan, alang sa tanang katawhan ang usa kakumbira sa mga lamiang pagkaon, ug labing maayong bino. Ug langkato niya ang panganod sa kagulanan, nga nagpandong sa kanasuran. Huwag tangon sa Ginoo ang kamatayon, ug pahiran ang mga luha, ug papaso niyang kaulaw sa iyang katawhan. Mao kini ang gisulti sa Ginoo. Ikaingon niya adtong adlaw, siya maong atong Dios, nga atong gilauman, nga maoy muluwas kanato. Siya ang atong gipaabot, maglipay kita sa iyang pagluwas kanato. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo akong magbantay, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaong sibsiban na
sa matarong adalan iyakong gipalakat matinud anon siya sa iyang sad ug bisan mo tabon ang landong sa kamatayon wa ako'y kahadlukan kay anaa siya. Sa kanunay iyakong gibusog taliwala sa akong mga kaaway buhong sa panalangin sa adlaw nga tanan magpuyo ako sa balay sa Ginoo sa kahangturan. Ang Ginoo akong magbalantay, wala na'y magmakulang pa kanako. Kinutlo. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Karon nga ato nang nasayran kini unsa may atong ikaingon. Kun dapig kanato ang Dios, kinsay makigbato kanato. Kun wala magdumili ang Dios, pagtugyan sa iyang anak, ngadto sa kamatayon tungod kanatong tanan. Dili ba hatagan kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya. Kinsay mga has pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios. Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sadan? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay o gibanaw. Ato asya sa tuo sa Dios ug nangaliw po alang kanato. Pusa,
Kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kasamok ba? Ang kalisdanan? Ang mga paglutos? Ang gutom? Ang kakabos? Ang katalagman? O ang kamatayon? Dili. Hinunua, taliwala ni ining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya, nga nahigugma kanato. Kay siguro ako nga walay bisan unsa, nga makapahimulag kanato sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga langit nung punuan o mga gahom, ni ang mga butang karon, ug sa umaabot nga kapanahunan. Bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalong, wala gayoy bisan unsa nga binuhat, nga makapahimulag kanato sa gugma sa Dios, nga nato pinaagi sa atong Ginoong Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo mao ang akong pastor, gipahiluna ko niya sa lunhaong sibsibanan. Iug iya kong gipalambo, taliwala sa akong mga kaaway. Iyang gihupay ang akong kala. Ang Ginoo manaka ninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Mateo. Unya si Jesus miyahat sa langit ug miingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. O Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak, gawas sa amahan, ug walay nakaila sa amahan, gawas sa anak, ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa amahan. Umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an, ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo, ug sundan ninyo ako, kay malumo ako, ug mapaubsanon sa espiritu, ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo, ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magpabiling magtindog. Ang atong inigugma, Papa Nuncio Emerito sa Korea, Osvaldo Padilla. Atong kaigsunan mga arsobispo, obispo, labi na ng aging auxiliary bishops of Cebu o Bishop Juera Pada sa Iligan, mga kaigsunan atong kaparian, members of the consecrated life, honorable members of our government or officers of our government, mga parokyano niyato ni Bishop Boy, and in a very special way, ang iyang mga igsuon nga nabilin, Eugenio and Ligaya, o daghang mga gumangkon sa dakong pamilya, mga igsoon diha ni Kristo. One time, nainangutan na kay Bishop Boy. Nganong Boy man ang tawag nimo, nga layo man kini sa Emilio. He smiled and said, "Kinamanghuran man ko, endearment sa kinamanghuran out of 8 siblings. Igagaw sa dudong. Pero sa laing bahin, ang kamanghuran tanang sugo. Iyag yun. Maura, Boy sa balay, Boy sa mga igsuon, bisa na pare na, ug na obispo, Boy man gihapon." My dear brothers and sisters, we know this is the way he answers, full of wit and humor. He meant it as a joke. But as we gather today, this day when we commend him to the good Lord, I thought about being Boy, and the more I realized that maybe it perfectly describes the kind of shepherd he has always been. Kay kasagaran man gani, kung moingon ta, Boy man na siya sa pari, Boy man na sa mayor, o Boy man na sa tag-iya. We mean someone who is always ready to serve. Ang unang musangpit, ang unang mudagan, ang dili magduwa-duwa, og sanung kung adunay sugo. And in many ways, that exactly who Bishop Emilio Boy Bataclan is. Boy sa Ginoo. Always ready, always available, always willing to go whither the Lord sends him.
Not because he has to, but because despite, he says, his sinfulness and weaknesses, he has chosen every single day to be a faithful servant. I always recall the many times we could celebrate at Mass. And when I preside, I would tell him, even in pronto, Bishop Boy, can you preach? No second thought, yes, Sangkay. He calls me Sangkay, the Waray word for friend. Bishop Boy has done exactly that. The simple boy from Bantayan Island, raised in a big family. Many times we joke, which part of the family? Hers, his, or ours? You know what I mean. He's the one who one time simply said, bisag buang-buang ko, bisag maro ko, makaingon ko nga pinangga ako sa Dios. Makaingon ako nga giubanan gyud tingali ko sa Ginoo. Kay nganong napari man gyud ko. He has brought God to countless people, not through grand gestures or extraordinary moments, but through an ordinary life lived with extraordinary love, service, generosity, and of course, wit and humor. I will always remember the first time I met him during the funeral of his mom, I think 99. He was a new bishop in Cebu. I will never forget, because that is the funeral mass when we were laughing many times. I think during the wake, you would recall the many times you laugh. Sermon ni Bishop Ruben, sermon ni Archbishop Do, no, many others. Doggy, sa panan man ni Bishop Boy, no? The humor, but above all, the wonderful lesson. Kung asa si Bishop Boy, sigurado gyud ang katawa. Basta di lang siya sa puton. Kay perting dako araba, gyud ang tingog kung masuko. Sumala pa niya, impas gyud. I know those who laugh, no? Pero bisan usahay gisapot man, baka pangita gihapon siyag paagi og makatawa o makapatawa. That too is a gift to remind people joy is one of the simplest way God reaches our hearts. But beyond the laughter and even sa iyang kaisog, are countless quiet acts of love. He truly became a loving and thoughtful brother or friend or tatay or lolo to so many people. I will never forget that December when they called the priests in the north, and we have a wonderful moment. Nga naman, basta lang ko na magkatigom, pangaon, inuminom, istorya. This is Bishop Boy there in Punta. And this is the way he lived his motto, Fiere Pescator Hominum. He has helped numerous people complete their education. Many have become professionals, seafarers, teachers, nurses,
and even priests. He has always welcomed anyone who came to him in need, extending a helping hand in whatever way he could. Mapakyaw og mani, pintos, piskin, bulad. Not because he needs them, but aron may mahalinan ang mamaligya. One time, our CBCP President, Archbishop Gilbert Garza, requested me to give an envelope to Bishop Boy. Ngano nga gipadalaan man nimo si Bishop Boy? And he said, Archbishop, for many years he has been sending me fish skins. No. Dito. This is he. No. I said, huh? No. You know him. My dear brothers and sisters, mas takog daghang canned goods sa iyang balay sa punta, aron ko nga dunay bagyo o kusog nga hangin, unya dili makapanagat ang iyang silingan, doon na siya ikahatag. And these are only some of the stories. Simple ra kaayo nga buhat. Easy to overlook if you're not paying attention. But maybe that's the lesson he has been trying to teach us all. That love doesn't always announce itself. It doesn't always stand out on the stage. More often, it quietly shows up. It notices. It gives. It serves. Then, it moves on without expecting anything in return. And maybe that is what fiere pescator hominum, I will make you fishers of men, really looks like. Not merely catching souls to preaching, although he really is a good and funny preacher, but drawing people closer to God because they have first encountered the goodness and the kindness in Bishop Boy. Indeed, the truest boy sa Ginoo is the one who never grows tired of answering without God, or whenever God whispers, anak, na ako'y sugo nimo. I can imagine Bishop Boy can easily say, if Mama Mary were a young boy, she could have said, or he could have said, boy ako sa Ginoo, the handmaid of the Lord. Another beautiful thing worth reflecting on is that he was not only boy sa Ginoo, but also in a very special way, boy sa mahal nga Birhen. Most of us know how deep his love and devotion to our Blessed Mother was. One concrete witness to this was the unwavering commitment to be at the Capelinha de Fatima in San Remigio every 13th of the month. It was never merely a routine. It was a love. He faithfully returned to month after month. I also learned that during his final days in the hospital, there were moments when he would become delirious. Yet even then, he would find himself
singing hymns to the Blessed Virgin, telling those around him, magrosaryo ta. Isn't that beautiful? Even when his mind wandered and his body has grown weak, his heart still knew where to turn. Instinctively, he looks at the Blessed Mother who had accompanied him through his ministry. I also recall with fondness when we arrived from our pilgrimage from Mexico, I brought him the image of Mama Mary, the Tilma of Our Lady of Guadalupe. He told Ligaya, ipa-frame ta, butang ta din he. No? The excitement to see the picture of Mama Mary. That's what a lifetime of devotion does. It becomes so deeply woven into your heart that when everything else begins to fade, love remains, prayer remains, Mary remains, always leading us, always to her Son. During an interview with him in last year's Jubilee, gipangutana siya, unsa man imong gilauman karon? Without hesitation, Bishop Boy answered. These were his exact words. Quote, nakapasa ko kaniadto kang Fulton Sheen, ingon niya, usa unya sa kalipay nato, kanang sugaton ta sa mga tawo, gawa nato ilhe, o dadon ta sa puloy-anan sa Ginoo. Kanang mga tawo nga wala nimo ilhe apan misugat nimo gikan sa purgatorio. Tungod sa imong pagampo gikuha na sila gidala sa langit. Wa ka kaila nila pero perting lipaya anan nila. Ako kutob sa mahimo, mumisa gyud kada adlaw, bisag wag intensyon para sa kalag sa purgatorio. A good reminder for us priests. Nagtuman gud ko ni Ana. Bishop Boy passed away on June 24, the solemnity of John the Baptist, the great prophet, whose entire life was spent pointing others to Christ. It is difficult not to see God's gentle hand, even in that, like John, Bishop Boy points people not to himself, but to Christ. Then counting 40 days from his passing brings us to around August 2, the Sunday closest to the feast of Saint John Mary Vianney, the patron saint of priests, when we also celebrate Priests' Day. To some, these are simple dates on the calendar. But for those of us who had been and loved Bishop Boy and who see with the eyes of faith, they become a source of comfort and consolation. They remind us that God writes stories more beautifully than we ever could. It is as if the Lord Himself is assuring us that His life, the life of Bishop Boy, is a life lived exactly in the life that he was called, a priest, a bishop,
completely given to God and to His people. After all, Bishop Boy reminded his brother priests, dili na kamo iya sa kalibutan, ako na kamo, matod sa Ginoo. There could be no more fitting affirmation than this, that even the timing of his homecoming seems to echo the very vocation he embraced with his whole life. It feels like God's tribute to a life so faithfully, joyfully, and generously spent in the service of God's kingdom. During the celebration of his 60th presbyteral ordination anniversary last May 1, a hymn Bishop Boy, composed was sung during the Thanksgiving Mass. Its title is Kaming Tanan, Imo Gayong Gipangga. The lyrics go, I quote, Kaming tanan imo gayong gipangga, matagutlo sa among kinabuhi, sa adlaw gabi makiguban ka namo. Og sa usag-usa, makigsulti ikaw, busa tudluin na kami sa pagpaminaw diha sa tanang kanimo amahan. Sa huyuhoy sa hangin, sa pagbuklad sa bulak, sa ngisi og hiyom ug tunob mo anaa, ang hilak sa bata, ang bakho sa tinamay, ang tinubod sa luha, kanimo nagalanog. Unsa kining tanan kanamo magahubad og magpalunhaw sa imong pulong. Sa luyo sa tanan, ako inyong hikitan, uban sa akong gugma, alang ni bisan kinsa. Now those lyrics seem to take an even deeper meaning. My dear brothers and sisters, finally we know we will miss Bishop Boy. But he is gently reminding us not to dwell only in the pain of losing, but to remember this love, or his love. The love he generously shared. Sa luyo sa tanan, ako inyong hikitan. Uban sa akong gugma, alang ni bisan kinsa. We will find him in the kindness we extend to others, in the smiles and laughter we share, in every embrace that brings comfort, and in every simple act of generosity. His life taught us that God's love is revealed in ordinary moments lived with extraordinary charity. May the seeds of faith, hope, and love that is sowed in us, in so many of us, continue. May it continue to bear abundant fruit. And may the lives he touched
continue to flourish. And may His smiles and His witness continue to inspire us to love more heartily, to love more generously, to serve more faithfully, and to give more selflessly. Salamat ninyong tanan nga uban sa panahon ni Bishop Boy, and to you, Sangkay, brother, friend, Bishop Boy, daghang salamat, di colores. Amen. Ang Diyos, makagagahom nga mahan, nagbanhaw ni Kristo iyang anak, gikan sa kamatayon, uban sa pagsalig atong pangayoon kaniya, nga iyang lubason, ang tanan niyang katawan, ang tubag. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang ni Emilio kinsa diha sa bunyag, giatagan sa saad sa kinabuhing walay katapusan, nga mahiuban na siya karon ngadto sa mga santos. Ginoo diha sa imong kaluoy. Alang sa mong igsuon nga si Emilio, kinsa nag-alagad sa simbahan, isip usa ka obispo, nga unta mahatagan siya og usa ka dapit sa liturhiya sa langit. Ginoo diha sa imong kaluoy. Alang sa banay og mga higala sa atong igsuon nga si Emilio, nga unta ang Ginoo maghupay kanila diha sa ilang kasubo, kinsa mihilak sa kamatayon sa iyang higala nga si Lazaro. Ginoo diha sa imong kaluoy. Alang sa atong mga igsuon og mga higala nga mihalina og alang sa tanan, nga ningtabang kanato, nga madawat unta nila ang ganti sa ilang pagkamaayo. Ginoo diha sa imong kaluoy. Alang kanila, kinsa mipahulay na diha sa paglaom sa kabanhawan, makakita na unta sila sa Dios. Ginoo diha sa imong kaluoy. Alang kanamong tanan nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo Kamumot, sulugoon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Ginoo diha sa imong kaluoy. Alang kanamong tanan nga nagatigom dinhi aron sa pagsimba diha sa pagtuo, nga makatigom unta kami pag-usab sa gingharian sa Dios. Ginoo diha sa imong kaluoy. Dinudungga nga among pag-ampo. O Diyos, among tigpanalipod ug among kusog, ikaw mahigugmaong namati ngadto sa pangaliya sa imong katawhan. Dunggang among mga pag-ampo, nga among gihalad alang sa among igsoon, ug gasisa sa iyang kasaypanan, ihatag ngadto kaniya ang kahingpitan sa kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Ginoo, ang imong alagad si Emilio, obispo, mihalad kanimo nining sakripisyos sa buhi pasya, alang sa kaluwasan sa mga nagtuo kanimo. Nagahangyo kami karon sa imong walay sukod nga puanggod nga mapayusa og magpulos unta kaniya kining sakripisyo alang sa iyang kaugalingong kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayo ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan. Angayag matarong kayo nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Diha kaniya ang kalauman sa bulahan nga pagkabanhaw misidlak alang kanamo aron ang saad sa umaabot nga kinabuhing dayon maghupay unta kanila nga gisakit sa kamatayon nga dili kalikayan. Kay alang sa mga nagtuo kanimo Ginoo ang kinabuhi mausab apan dili matapos. O ginig katunas sa among puloy-anan nining kinabuhia ang puloy-anang tunhay giandam alang kanamo diha sa langit. Busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, may pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug maingon. Dawatan kini
ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang paniyapon mi kuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og maingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayan ug pagkabanaw ni Kristo nagahalad kami kanimo amahan. Niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiyo sa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, uban ni Leo, among Papa, ni Alberto, among Obispo, ug sa tanang mga pare. Hinomdumi ang imong anak si Emilio, Obispo, nga imong gitawagan kanimo gikan ining kinabuhia. Sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo, mabanhawon ta siya uban kaniya. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Senyor San Jose, iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikawng daygon, ug amo ikawng himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kinyag diha kaniya, gihatagan ha kanimo, makakagahom nga amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
manamo nga nasa mga langit. Pagdaygo ng imong alam, umabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta mayingon sa langit. Ang kalaro namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaluwa kami sa among mga sala. Mayingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pangan. Hinunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kay mo sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Santa nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Maria, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kababoton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug gari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa atong panaginig sa unay. Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa paniyapon sa Ginoo. Maklawat kanin, pamulong lamang, umaya ka.
kaming tanan. Kaming tanan, imo kayong gipangga. Matagutlo sa among kinabuhi. Sa adlaw gabi, makig-uban ka namo ug sa usag-usag. Makigsulti ikaw busa tudloy na kami sa pagpaminaw diha sa tanan kanimo amahan. Sa huyohoy sa hangin, sa pagbuklat sa bulag, sa ngisi og hiyong, ang tunog mo anam, ang hilak sa bata, ang bako sa tinamay, sang tinubod sa luham, kanimo nagalanog, unsa kining tanan, kanamo magahubat, og magapalunhaw sa imong mga pulong. Sa luyo sa tanan, ako inyong hikitan, uban sa akong gugma, alang ni bisan kinsa, uban sa akong gugma, alang ni bisan kinsa. Mag-ampo kita, Ginoo, nangamuyo kami, ngang imong alagad nga si Emilio Obispo, makapahimulos unta sa imong kaluoy, gumi kanining mga sakripisyo, makadangat unta sa walay kinutuban, nga pakiguban kang Kristo, ang iyang giwali, o iyang gilauman. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Palihog maglingkod ang tanan. Niining bahina atong paminawon ang mensahe sa atong talahurong Arsobispo Alberto S. Uy. Mga higugma kong mga igsoon ni Kristo, ilabi na gyud sa mga minahal sa kinabuhi ni Bishop Boy Bataklan, kang Ate Ligaya,
sa mga pag-umangkon, sa mga kaparintihan, sa mga kahigalaan ni Bishop Boy. Ako lang buot nga ipaabot kaninyo ang akong mainiton nga pahasubo ug sa ngalan sa Archdiocese sa Cebu, sa mga kaparian ug mga reliyoso, akong itunol kaninyo ang ako ang patiduyog ining subanan nga atong gibati karon sa iyahang pagkaliwan. Mga igsoon, pasensya na nga wala ka makauban niyo karon physically diya sa Cebu, ining adlaw sa iyang paglubong, kay diya pa ko karon sa Europa. Nahitabo man nga nadungan kini sa schedule sa akong pagdawat sa Palyong. Pero kauban ko ninyo sa espiritu, sa pag-ampo, no, alang sa kapahulan dayon ni Bishop Boy. Ang ako na lang gamay nga personal nga konsolasyon, mao nga sa wapakumular ka diri, naduaw na ko si Bishop Boy, o natagaan ko kay gayunan nga makaistorya siya. Igsuon gyud nga obispo nga makapag-uul na to ang iyang pagbiya, o ako kauban gyud ninyo sa kamingaw, no, kay si Bishop Boy mahimong kabahin sa atong kinabuhi, labi na diri sa Cebu, kay daghang mga misa o mga celebrated mass sa fiesta o sa mga kalihukan sa atong mga recollections, monthly recollections sa mga kaparian, si Bishop Boy naningkamot man sa niya makauban kita. So mingawon gyud kaniya ug kadtong mga tao nga mga magtutuo nga tigsimba niya, tigsimba sa iyang mga misa nga gipanguluhan, mingawon sa gyud niya kay daghang man ta nga makatunan niya nga mga pagtulunan, makakatawa pa ta, malipay pa ta, niya makakatuon pa gyud. So again, kaninyong tandaan kauban ako nga may magulanon apan nagpabilin usab nga malaumon. Noon kita kay nagsalig man sa kaluoy ug gugma sa Dios. Nasayo siya ta nagtuo sa kinabuhing dayon nga atong kapaingnan kung kita magpabilin sa Dios. So palayon ta sa paghiusa sa pag-ampo alang sa kapulayan ni Father Boy, no? Ni Bishop Boy. Pataklan. God bless everyone. Suga. My name is Osvaldo Padilla, Archbishop, formerly Apostolic Nuncio in Panama, Nigeria, Costa Rica, and most recently, Apostolic Nuncio Emeritus in Korea and Mongolia. Now resident at John Paul II Home for Priests after my retirement. I was a classmate of Bishop Emilio Boy Bataclan in our formation years in the Seminario de San Carlos, minor seminary and philosophy. But we separated for our theological studies and priestly ministry. As priests and later on as bishops, we often met each other whenever I returned to Cebu, with more frequent contacts when I finally retired in 2017. Besides being classmates, I am especially proud to call myself his friend. As seminarians, we studied together, we prayed together, we played together, we studied together. At that time, Latin was the main subject.
Our teachers called Latin the easy way to study. How we laughed at our mistakes in Latin grammar. How our hardest subject at that time was not Latin, but Tagalog, which was incorporated by the Ministry of Education during our years in the minor seminary, a requirement for recognition for the seminary curriculum. We prayed together. I remember our formation in the habit of prayer and dependence on God's love for us and devotion to the Blessed Virgin. Bishop Boy was a man of prayer, a rosary always close to his fingers. We also played together. He was an athlete. He was good in basketball, very strong, and few could overcome his power. One day, he broke his arm, but he still continued in the game. He had a strong tolerance for pain. In his life as priest, I know Bishop Boy was a faithful servant of the church. He was very active in his pastoral assignments, always attentive to those who approached him. Many have been touched by his words, and as they say, also by his homilies, oftentimes long and strong, with plenty of jokes and irony that carried a deep pastoral message. In his homilies, he wanted the audience to laugh, because when they laughed, it meant that they understood his message. From our conversations, I came to know how he wanted to reach out to the minds and hearts of all people. He always kept his goodness. There was never any resentment in his heart, even when one disagreed with him. He was always respectful of the dignity of others. In Latin, we say, suaviter sed firmiter, softly but firmly, soft in his heart, but firm in his priestly commitments. The bishop has a motto to accompany his coat of arms. The motto is the motivation of every episcopal ministry. Boy chose the invitation of Jesus to his apostles in Matthew 4:19. Jesus invited the apostles to be fishers of men, meaning fishers of all people. Bishop Boy's motto in Latin, Fieri pescator hominum, to become a fisherman of people. A fisherman, he said, because he came from the fishing village of Doong, of a fishing town of Bantayan, and his episcopal motivation was to be the fisher of souls, a true fisherman of souls. The retired priest of JP2 Home for Priests, John Paul II Home for Priests, always received his attention. He always brought us some delicacies whenever he came from San Remigio. He was sensitive to the condition of the retired and sick priests. He knew the priests and the sisters of John Paul II Home for Priests by their first name. Always available, always ready to serve the church. I heard him many times about his concerns for the well-being of the people entrusted to his care. I always seemed to feel that Jesus was with him, even in the informality of our conversations. Like the apostles, he made himself a pescator hominum, a true fisherman of souls, in his own human way, a true apostle of Jesus. Last May 1, we all joined him as he celebrated the 60th anniversary of his ordination to the priesthood. I met him at the altar at the seminary college before the anniversary mass. He said to me in a low voice, "Nakaabot gyud ko. Pasalamat ko sa Ginoo." He looked tired,
but very happy and fulfilled on that day. Dear Bishop Boy, now we pray for you so that you will be celebrating your 61st priestly anniversary face to face with Jesus in heaven. Goodbye. Rest in peace. Pray for us. Amen. Maayong buntag sa tanan. I am Bishop Jose Rapadas III, the Bishop of the Diocese of Iligan. Ako ang successor ni Bishop Boy. I'm bringing here with me the morning, ang pagbangutan sa dagan siyang mga higala sa Diocese of Iligan. I have seen some faces from Iligan here. May I probably call sa mga pari. Niya pa ba ang mga pari? Here, please, ang mga pari niya din here. Tindog, palihog, yes. Okay, niya, mga madre daw na yung mga madre makita na ko dire. Sisters, please be recognized. Ang mga lay from Iligan, naaba mo dire? Naapa ba sila? Ay, niya din here. So we are bringing, yesterday, actually before I left, nagsaulog mi sa misa para kang Bishop Boy. Kabalo mo unsay among final hymn? De Colores. Kay mao ginausa sa mga dili malimtan sa katilingban sa Iligan ang iyahang pagpa-promote sa kining kursilyo. Mao ipamaagi niya sa evangelization o he will always be remembered. Ganiha gani while the good Archbishop was describing Bishop Boy, ang meaning sa boy nga servant. Kagahapon ang akong homilis ihang gi-ordain. He remembered nga pag naay mga meetings, si Bishop Boy maoy magtakos sa tubig para sa mga nag-attend. Tungod lagi sa iyang ngalan nga Boy, maalagaron. And then, of course, he will always be remembered sa iyang humor. Isa lang ang pwede magwali nga usa ka oras ang gitason. No, kay ang uban 15 minutes mo reklamo ng mga tao. Pero si Bishop Boy, they didn't mind. Maabot ng isa ka oras kay bibo man kaayo sila naminaw sa iya. That's the gift nga iyahang igibilin po dito sa Diocese of Iligan. But I think pinaka-cherish namo, he was our shepherd for 9 years, no? From 1999 to 2004. Siya ang obispo sa Iligan, and he ordained 14 diocesan priests. Kanayang gipang-ordain karon maoy kauban nako sa leadership sa Curia, sa Vicar General, gikan na sa nag-ordain. Ang rector nako karon siya ang nag-ordain, mga Vicar Foreign. So ang mga pari nga iyahang na-ordained karon maoy akong kauban sa pagpadayon sa pangalagad. So si Bishop Boy pahulay na siya, pero ang iyang gitanom dito sa Diocese sa Iligan nagpabilin pa sa pag-flourish karon, and as his successor, I thank him for his shepherding sa diocese. And among sa mga lay, ang ganahan kay nila ni Bishop Boy, katong fish skin, kanang danggit nga moabot sa ilang mga balay. Wala gyud makalimot si Bishop Boy sa iyang mga friends. Even after how many years nga nabalik na siya sa Cebu, ang iyang mga friends kept on receiving gifts from him. Mao na kagahapon, I ended the Mass by telling the people, he was your bishop, but I think it's also good to remember him as your good friend. No? Usa ka higala, o kanunay ninyo siyang
dadon sa inyong kasing-kasing. So, Archdiocese of Cebu, the Diocese of Iligan is also mourning with you, and we carry the memories of Bishop Boy in our hearts. My brother's passing is most significant to me. Following his death, the orderly flow of activities about and around him introduced me to the person I thought I knew. Each and every testimony shared reveal his often conflicting yet most comforting human sides, his rough side and his gentle side. Obviously, this is the very nature of Bishop Boy that eased and bridged people's relationship with him, the very nature that endeared my brother to them. The testimonies clarified for me the reality that his yes to God's calling clearly extended its bounds beyond our immediate family. It stretched to cover the expansive family of the church he loved and joyfully served. The entirety of his homily of May 1st may have escaped my hearing except for one line. This stood out and called my full attention. Quote, knowing God in theory. I suppose this concept refused to leave my mind so as to shed light this time on his hidden self. The self he hid behind his seeming emotional distance and gruff ways of relating with me. Truly a humbling experience. Every concrete example shared in its testimony attests to his personal and unobtrusive way of relating with God and loving God. It may be presumptive, but I take pride in believing that my brother, did not know of God, that he did not know God only in theory. His life and his priestly ministry affirm that he made room for God in his heart without reserve. Making my feelings known about my brother does not end this talk. I would be remiss not to publicly acknowledge the generous and unabashed outpouring of love for him, the countless hands that served day and night during the wake, the offerings made in kind and money, the heartwarming daily presence of crowds of people from far and near. Remembering every single name would be impossible. I am most in awe of the endless chain of holy masses for my brother. The depth of my family's gratitude is hard to fathom. To the hierarchy, the multitude of priests, because in all consecrated people, and to each and all of you, those who work behind the scene are not to be forgotten. Father Ralph, Milot,
Sister Arlene of John Paul II, the Doong Beauties, Norma, Raul, Micah, Milagring, Virgilio, and other nameless people. My apologies to those who may be overlooked, but to each and all of you, please accept the heartfelt thanks of the family. Among gipahibalo pagbalik ang hanay sa paglubong ni Bishop Boy dito sa mausoleum. Ang hanay niini maguna ang atong mga altar servers, sunod ang purlon nga sakyan sa maong pateng lawas, sunod ang atong mga kaobispuhan ug atong mga kaparian ug ang maong pamilya ug ang mga tawo nga gusto nga mohatod. Inigabot sa mausoleum ang makasulod ra niini ang atoang mga kaobispuhan, mga kaparian, ug ang maong pamilya ni Bishop Boy. Sa buot nga ganahan mo tan-aw sa iyang paglubong, ana atay mga TV monitors dinhi sa atoang katedral, pwede ra ninyo dinhi na mo tan-aw sa maong lubong. Daghang salamat. Ubag pagtuo kang Kristo, ilabong ta sa tumang pagtahod ang lawas sa atong igsong obispo, Bishop Emilio Boy, Bataklan. Uban sa pagsalig, magampo kita sa Ginoo, ang magahatag o kinabuhi sa tanang mga butang, aron niya untang banhawon kining iyang lawas, ngato sa kahingpit o sa katilingban sa mga santos. Magmaluluyon unta ang Dios, paghukom kang Bishop Boy, o pasaylo ng iyang kasaypanan. Daron unta siya ni Kristo ang mayong magbalantay ngadto sa matuod natong puloy-anan diin magpuyo siyang malinawon uban ang Dios atong amahan. Tipon sa tanang mga santos at tabangan sa hari nga way katapusan magmalipayon unta siya hangtod sa kahangturan.
Mga santo sa Dios, sumari kamog tabangi siya. Mga anghel sa Ginoo, sugatan ninyo siya. Hinaot unta nga si Kristo nga mitawag kanimo, muhipos kanimo ngadto sa iyang mga bukton. Hinaot unta nga mga anghel mudala kanimo ngadto sa kiliran ni Abraham. Pahulay nga dayon ni hatag kaniya o Ginoo, og ang kahayag mudanag kaniya hangtod sa kahangturan. O Amahan nga labing maluluyon sa imo mga kamot amang gitugyan ang kalag sa among igsoong obispo. Aron mabanhaw unta siya sa katapusang adlaw uban sa tanan nga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo sa imong dakong kaluoy dawata ang among igsuon ag among pag-ampo aron nablihan unta ang ganghaan sa paraiso alang sa imong sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod maghiusa kami pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanusa magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among igsuon hangtod sa kahangturan kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Diha sa kalinaw atong dadon ang atong igsuon ngadto sa iyang dapit pahulayan.
Good afternoon, brothers and sisters in Christ. Together with our personal intentions, we offer Tungod kay gitili sa Dios, nag-awon ng atong igsoon nga si Emilio, gikan nining kinabuhian, nga ngadto sa iyang ugalingon, atong itugyan ang iyang lawas. Ngadto sa iyang itugyan. Kaya kita, abukman, pagsabog kita, ubalik. Apan, gusto sa Ginoo Jesucristo, ang atong lumalaway ng mga lawas, aron may sama sa iyang may mayawang lawas, kay mabanaw siya, ang unang natawag gikan sa mga patay, o sa ito ganan ko ang magsuod gato sa Ginoo, o aron nagkapon, o gapson niya siya, gapson sa Ginoo, diya sa kalinaw, o panahon ang iyang lawas sa katapusan at law. Alang sa atong igsoon na si Emilio, magampo kita sa atong Ginoo Jesucristo, kinsa nagingon ako ang pagkabanaw kang inabuhi. Ang masalig kinako na mabuhi, bisan mo ka ako mamatay. Huwag ang matag usa na mabuhi, o masalig kinako, di na ginamatay. Ginoo, iupay mo sila, si Marta o Maria, sila kabuwan, paduol ka na mo, nga nagsubuhalan kang Emilio, ang igsoong Kristo, o pagili ang mga luha niya itong mga manghilang. Magampo kita sa Ginoo. Muhilang ka sa luganan nila sa Ru, ngayon mong ikala. Payag kami sa among kaguol, magampo kita sa Ginoo. Ibanaw mo ang mga patay ngadto sa kinabuhi, ihatag sa magsuon ng kinabuhi tayo, magampo kita sa Ginoo. Usahan ka sa paraiso ngadto sa minor sulong kawatan, dala si Emilio ngadto sa kalipay sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ang amay suno kasan pinagi sa bunyan o gitihugan sa Espiritu Santo, ihatag ka niyang panagihusa uban sa tanan nga mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ipagawa mo siya sa imong gawas, itugon ka niyang usak at dapit, sa tanan sa imong nangitong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Upaya kami sa magkakul, sa pagkamatay ni Emilio, ibuan nga among pagtumay mo among kahupayan, o ang kinabuhing dayon among paglaw, magampo kita sa Ginoo. Sa paghatod sa pagkakasagilian sa Diyos, magampo kita. Diyos, sa kabalaan kagahuman luwatan ang pagampo alang sa magsong obispo si Emilio. Iyo pagpig kaniya ang iyang mga kasaypanan, kasi iyang kasing-kasing naghandoman siya pagtuman sa imong kabuluton. Ingon nga iyang pagtuon mag-iusa kaniya sa imong katawan, din sa yuta, hinawag nga ang imong kaluoy magpaya, luyo kaniya, uban sa mga angin sa langit. Kini ang ipangayo pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Ito ko ang inyong mga ulo alam sa panalangin.
Pasulubon, ikaw magkaganon sa mga pag-ampo, sa mga loob-san. Yung ang imong katawan na nasakit kanimo diya sila panginahanglan. O libo na ilang paglabong diya sa iyong lugarong kaayo. Kini ang ipangayon pinagi ni Kristo among Ginoo. Ore na dahil ihatag kaniya Ginoo. Sa magtuturo, na nakamatay na tungkol sa Diyos